Madung adlaw na diyang tanan. Welcome back again sa mga channel. Hi, Lexi Vlog. Karang adlaw guys, diyan naghapon og nag mga gulay dari sa lamisa. Dapat kanin baboy kay magluto kog sinigang baboy. Anja daghan man ni siya guys, di pwede pa sa labi ag kurot. Ganahan man katay, ganahan katay kay kuan man. Sinugba magsugba ko pa-uros kita diri ka abuhan. Diyan sa ni i-prepare daan guys, ay sa ko magpasulabi dito sa abuhan. Hindi anak po yung siya desang likuri ay. Maahaw man. Ano naman siya? Imong favorite. Kan ingin mas mamali nga, di kuno ni angay og sa sinigang kay angay ra kuno ni sabaw. Bitaw. Di sila may pasulabion kay di amay jang gikuha nga ganas og tangkong. Nulong ni usa in taon po na nangkong datos ka ba siya kanu man na ando maoran ni na. Ginoo mo ra man tigi pang bitek ni tangkong nga kay pasulabian man pas baka. Hala na raman kay kaon pagbaka. Da dapat batong dia way pagluoy pagbatong ni Mama Ali kada adlaw gud mag-harvesting. Dadla maka-harvest. Manjare magkamao ko dari nga pagka idi yang luto. Sinigang. Kasi makalimot kas nga ni ja. Ganahan. Ay, kaya mo ang paborito sinigang. Ano yung mga favorite nila daan Asin kili. Favorite. Ni mo be? Ano ba ning ke naman ni maron naman ni tinggaong. Murag hapon. Ito na indartis daan. Apilan pa nato nga ni kaya mahimsig pa rin sa mga tingatang mga kutis hamimes. Kada nga utang kay utang may pasulabion. Asan nagi? Adyo ni mga murag na may gipang tungro. Ang ginagibay na sa Ay may gipang kib-kib sa mga malalang mananap. Pijangaw. Na, pila na rin gamay kaya rin sulabian. Tudloy ko rin kaya mag-practice rin po kakain sa mga anak nakapuhon. Mura naman ang pagbuod ko. Mag-angka na, maghuhigop na rabadig sa bawag maangka na rin. Magnilaga. Pareha nga, pero bata mo paaslong. Andam na daan guys, kaya ang kaldero ha nang mahadyo kusko, sinlo na. Sigaan ra mo to dato sa abuhan, mahaling na rin kuwang japang karne na pahiwa-hiwaan ni na. Ito ay kubasa na. Ang karne po guys, hiwa-hiwaan na naman. Kaya kayo pa man hinahiwa, pero hana nang ipasalabi ang hugas. Hugasan pa na nag-utrog, mahiwa-hiwa na. Sana naghanang nagidabos na pag among utanon daari. May na po'y bagong kubasa diya. Lahat mo gusto nang pinila basta tagaan ko rin mong grasya mag-balas ko siya. Bagutan ka rin silingan daari. Okay, tagaan man po na magnami grasya, amang mapong tagaan. Diyan mo nung balas grasya. Nagbalas ra. Mas balas ra good po, pero magrasyahan ta. Diyan dapat isa katao nga gipalit, kaya madyo man ang napoy kuan ba, napoy pabuok-buok sa ang sinigang. Ag kanina siya guys, dini angay sa sinigang lagi, manigiingang mamaali na ho, dini angay. Kaya Radish. pasulabi mapagtindira kay aghangingan radish, kani magihatag radish kuno ni. Napapitindira mo ka, ibawas diyan mga panindang gulay. Syarara. Chinese pichay. Radish manggoy ang ganahan kay pa mao maputoy mo padugag pa aslim aron maasim kilig tanidya. Uy, Dave. Wow! Lami mo tan. Sabi niya ay kaning rangkaw. Arang, hay kabaw. Lami ba puro kami kabaw. Kabaw kani kong tsukubaw. Lami mong good. Asa ni? Chukubaw rin ko na yan. Mango. Basta ko plato yan, abi. Plato ko yan. Plato ko Pero yan. na ni gata sa kabaw lagi. Oh, remix na na. Ilawa ako, bitaw eh. Lami, manggod. Arang ka ka. Kuan. Ano kung anghit? Lami dyan. Makawagtang sa balatian. Bawang ka lang. Hindi na wise. Kawasan. Ubos ret. Nadyo kwas pa sir. Kakanta. Kaan. Mo inom. Hari na po ron. Labas. Sunod adlaw. Uy, ang bulog. Batong. Batong. Bailuan ko, ana, ning labay na. Nukos na ba dyan? Ang ganahan pong kuan guys kay Nukos. Sa buntis pa ko ni Lexi kay Ganggi. Pasulabian, datos farmer sa kanang nai kubaw. Nang kuan kong Lexi ba kanang nai kakananan di ko kadyo kanang nai Nukos. Kami mas tiri na malingki. Buros na kong Lexi, kanang di ko kadyo. Ni mas tiri nga adyaw na kay bawal ko na mukha nuknukos kanang nai buntis.
Sus, kay lain naman des ang pamuot kay gusto lagi ko mukaos no kus. Labi na ganang may adobo. Unsa niya ganahan. Unsa kay mao may hang nako ang lipsi guys. Nalihi na si jambog noon. Nagpanaw na no jambog. Unsa na ipawahay sa ano sa kaya ng hugasan. Na pasilabian. Dada po guys sampuong kaya gagliso na pihang purpose budaani kay aron mo pasulabi na pagpugas kadto. Kani pagpakan sa nina una ay sa nina slice kay ugasan pa man na. Hang na mano. Hang pagmarijud. Kaya na fresh na des. Bibiliksi nakaligo na gajud. I love you Aliana. Nakaligo na gajud kay sapot-sapot na, wa kaligo. Baho ni manggod ko ma. Baho na lagi, kaya na lagi ng gikan gilantan dya. Pahilot po do. So, pa din na napaligo, makaroon pa gajud. Kabi imano. Ang duhaon guys, para lami gajud. Ya, mga pupos ang sibuyas dahunan dito. Nang sa nakaputo ang garden dito. Ilakaw ba ko gahapon. Sugbaan po na tatay silang favorite. Kailangan man nila sinugbang baboy. Kanina. Kaliksi po. Dari sinigang. Asa rin ipakili dari kaya pamanihugasan. Ma, yung basa na yung ano. Kari guys, ang bukon. Kaya ang kuha agliso. Kaya mang paterek. Kanama. Itanan dari na ispa silupin ka. Parang magpasulabi dito. Magluto na kasi imong favorite be. Happy na ka? Ikaw, Day? Sa kanton tayo ka. Pansit Canton. Gabi, Reginas Aliana nagsipa sa Pansit Canton. Kay di man tama sige pasulabi na ng Pansit Canton, Day. Kaya di man na healthy sa ito ang kalawasan. Di angay ng Pansit Canton o kanunayon. Nangadyo, Pansit Canton gabi. Hindi kay gamusitan kay Litsun Manok man. Mo nang sunod na po mo Pansit Canton, Day. Ugwa na gajilain. Ha? Isnak ni siya kay kapoy daw nagaban-ubas diyang mamahalin ng mga tangkong siya. Gamay ra baka doy na mo nang dahon na ramas ganas. Nakaliptan dyan na kanang naisili. Pangsigang ba? Bakit nila mo? Di raman po pa sila biyan kay mo. Hangan dyan mo. Hilak na po rin kulot. Bihagman na ba po kuno kasi mong papa, be? Gusto ba na pagkabi? Diyan rin na na-slice guys kay hugasan ko lang. Kamasawan na. San Pedro ko no, be? Sa rin unahan rin guys dia. Hawanan sa na asa ko pasulabi na rin karne. Kaya mag-init para kong tubig. Di pa na pasulabi daghang dahon kay di na kita na itong karne. Nga ni ko maghawan o kanang dahon sa ganas guys sa diyang bulikharon. Ati nga naon kay hinjag na yung mga daaning na nga naksok. Pasulabi. Love you, no? Love you. Ugmanay ko kasi mong papa, mauban ba kag utro? Uban ma. Ha? Uban ma, ihatod ko ma. Ihatod si mag-work ko, be. Mag-work ko. Ito may maghatod na. Kuhaan kasi mong papa. Ubuan hima. Umanhi. Ano naman ba? Uban. Hindi ko nakapaban ng bamitiri. Ubuan ko ma. Naligo mong dagat, San Pedro ko no. Nalo. Lisod pag ako'y hagman. Hagman ko na ko, be. Ikaw rin hugman ma. Ganahan. Kitang duha ma. Ha? Kitang duha ihatod papa ma. Di siya ko, be. Paway siya ko, be. Bata mo. Sakit pag ang balatian, be. Ha? Sakit pag ang balatian, paway siya ko. Kamu sa ko mong papa? Daw ka na may Kunay ka rin. Luwa na may Ha? ito. Okay, og. Tres na naman to. Ganahan. Dawa na may tanito ma. Sugot. Dawa naman si tanito ma. Isa? Tanito ma. Wa na bitaw motor. Ako di ay mo kamawa mo motor. Mo laging magpursige ko vlog aron magsige siya kay tag motor. Kung motor man ko kamawa ko. Ha?
Problema ra mag... Kita. O ka ba, musakay ka? Di. Ka, ha? Di. Mamatay motor ka, bawa na naman. Di ko sabaw pa. Sabaw imo ma. Ka, bawa kang isakay. Asa ka man, magutso. Motor dia itu sakyan mo. Magtrabaho ang labak mo, pero mag-birthday to tayo, be. Muli ra ko birthday ni mo puhon. Ha? Hindi ka muhila kay arong maka tigo mo kwartas mama kay mag-school naman ka. Ha? 1 month naman, be. Okay, guys, dia. Uba ni ko ma. Saring hugas, saring tapaan. Kaya hugasan pa rin naman panakot. Mag-slice ko. Ay, magkuha sa day kukuhan, guys. Sili wa. Di sili. Magkuha sa day kung sibuyas dahonan kaya hapong apilan. Diya hapong susihog noon sa putong garden dito. Iban ka, be? Dara magkakainit na. Magkuha sa kuya rin, guys, diya dahon. Sus, ginoo ko himulbulo na rin kasi pud agang garden. Ara na pas ka, sagbot ka dyan, ha? May kalingawan sa mga baryo holder, guys. Unsa ka ron. Yara guys. Tuarang liksi. Kasi dyan ko na yung magdahala. Namuwak, nagbuwak. Namuwak na, bi. Agatan kita nang, bi. Karima. Namuwak na. Tapos isa to, ah. Namuwak na sila. Wow. Kaya ko nakainit na kay. Agatan luto rito, gi. Habhab doon kaya tos iring. Dara, guys. Marami ang gikuha ang sibuyas. Wako na pasulabi, eh. Dagko na na. Hampuong nagidahang mga dahon. Ha na itong gunahan na niya po ito na kay kuha na. Nagpasulabi nagsagbot. Diyan kanin siya guys, panghugasan sa ninahang. Ay sana ma-slice. Hugasan sa ninahang. Karipong taong. Tanaw niya ng taong. Huwag di bagay limbungan. Huwag bagay o. Nagpasulabi siya. Huwag loko. Tessa. Mm. Love you tayo. Love you. Hugasan sa ninahang guys. Marami ang ipanakot guys. Luyas, sibuyas dahonan, ug kani ug kamatis. Nagiliso pa man. Sa unang nagtudlo na luto. Medyo kumulimot si Mariano. Dagto ko nakakaton ni dya. Magluto kay sa unas nag-uban pa may tanaw ko ni dya. Dya ko tudluan nga na. Dya karon kay wa naman. Muna kabinlan sa ganahan. Gana. Si Lexi guys, hugman sa si Lexi day guys, hugman na rin ko pa sa pa. Okay, may hangjo naman po. Kay mo trabaho mong kaog mo. Diyan mo, Mo. magtrabaho ko guys, mag-birthday tatay. 1 month ra po na siya, pero musaliat pag pag-vlog guys, mahuman ako sa akong trabaho. Sayang magud po 1 month ra dyan. Maka, dugang-dugang ko sa akong income. Sayang man po. Munang, kay mas eskwela na rabas liksian, munang sulabi ko paning kamot. Daragkuan guys da. Taong ato ning tanawog na ba ni ud. Ang gibutang ng tubig da kay arong di mo pajuk mo ning taong lima kuha ng tubig. Ay, very good kajo kay way ud kahimsig ka na. Way ud. Tingnan yung slicean. Mama niliso. Yung janiliso. Blue niliso. Diyan naghihiwa-hiwa guys. At tangira naman ninyo dyan guys. Huwag magpasulabi na kuratos abuhan. Sugbang pag ko. Tangira ninyo dyan guys. Kaya pasulabi sa kurari. Ngahaman na guys. Nahugasan na pa ng karne. Nahaman na naghiwa-hiwa. Takang na daris abuhan. Pasulabi na kurari. Dara guys. Itakang na nina mga karong pasulabi na ni. Asinidaan. Asinan ko daan mo manay ganang manay asinan ni daan. Nato na asinan pero tagsip ko ng kalami. Hindi asin tingla mong tagto sa Asinan na. Sinandaan.
Ma. Magsugba po tanay. Favorite your honey hairstone. Mahal, ganda ng sipon, be. Hi. Taklo ba ni nata? Aron di man himihan. Hi guys, ako yung... Grabe, siga ga. Hi guys, ako ni Philip si Alin si Mama. Ano to ni? Maglunod ako sa gulay, guys, na fresh na kadyo kay nahugasan na. Ano nang ilunod kay kita sana ko nasliksian. Nahumok na mag-fry ni, manang pasulabi na ni mga gulay. Pawah itong kuan. Pawah itong ganas kay humok na magtumarata. Kari kay gahi pa magazin ni mo na nagtangkir-tangkirag mo na ito. Disgrasya dyan balik 1/4. Ano kung magsugbas bikas, guys. Kaya na hop-hop na magdinuan. Di patagtaaran sa punin kaya nagmahilaw. Pwede na ni Siza. Tayo no? Eh, kata sana sliksian. Urus na niya, urus na. Kaya guys, urus na. Imagine na, kinaganahang tatay. Arabi na ning sabaw. Buroy. Alam yung buroy. Tagtagad sa ni Britokon kay panina. Luto ng ilawom. Magbutang tas sinigang mix. Kita tayo kaya di man makangay o ka ng ngay aslum. Aslum rakaadyo ba? Unang gamay ra ang gikuan. Pasulabi. Gamay ra ang gibutang. Okay guys, maglunod na ko sa kare. Ganas kay aron man iudto na ni. Ida pasulabi na pud hapit na pud maluto ring sinugba. Hoy, Ginoo. Ano sa gitemplahan guys? Nigbukaw na kasa okay na. Okay guys, diaragang sinigang, tilawiret ug maadyo bagang panimpla. Ano man na day? Yan na halos lang bahugan kay Katugtugis. makakauna. Katugtugis ako gihok ikaw ang sagutay sa. Deslexian dia. Sige na be, pabugnaw ba na? Na, maniud to tanin jo guys. Kaon ta, guys. Patidzo. Nakajongit siya Liana. Unsa day? Hi, kamusta ka Daddy Robert? Wa ko kay pas imo nga katong buhi pa ka. Katawas tatay. Mamo gisa kalimutan dari Robert. Nagtibi-tibi ka sa Liana. Hi guys, ano to kanin jo? Lain ko sila sinigang pero di sa kabata kasapot si Eliana kay di mo kaog sinigang nga utang. Isang gusto kanton ra kanunay nga. Kanton may jang request si jang mama. Gabi na dito sa mo. Bagara kung Daddy Robert og kanton. Daddy Robert tay dasis kanton ya. Dansis kanton ko no. Napuapoy naman po. Magluto ra jang gabi pansit kanton day ha. Agba in taon. Sus ginuba ba. Mura siya. Day, isi ginuba ba kanya na. Ang luuja. Lutuan lagi ka anja may daghan dari karton. Utang sa po rin. Anja bela me be. Asita Lakan anang gulay ha. may ang nilalaban soy lay. Aliana. Lame be. Kan ang gulay ha. Very good magunis Aliana. Kaya maniud to sa amin guys, maniud to tanin jong tanan diha. Mga tanin jo guys, sinugbang baboy. Baboy. Hello guys, nahuman na jud paniud to. Nabusog ba mo be? Ikaw day. Busog tay ka. Diyan nag imot-imot balik ka ganiha. Agi man gusto gud kay itong pansit kanton. Kaya na may ilutong sinigang sa gabi ra pa po na ni gusto. Jaga nakapalit po ko gabi lechon manok. Jaga ni hapon pagkaron po sa wa na mo period to sinigang. Dia ilang award kay nang kaon man og gulay. Mo ilang award ni Mama Ali. Kita ang Mama Ali og nips. Dara mis kwarto guys paduding-duding sa pakudaari kay ano makapahuay pud kay magkumbate po editron. Diya guys. Makaura day ni akong vlog rong adlaw. Dagang salamat ninyo guys sa waysawang pag-suporta namo. Sa waysawang pagtanaw sa amo ang YouTube channel sa mga video bisan mag sumuna ni hangnang nog iring subo. Nog iring gilaygit.
naagihapon mo nagsubaybay, naagihapon mo nagtanaw. Daghan ding salamat ninyo guys. Ginoo nay magbawas sa inyong kabuutan dari namo. Bino. Salamat ninyong tanan guys. Ja mara na yung vlog guys. At langin na po ang vlog. Ugmang adlaw. Ja guys, salamat sa inyong pagtanaw guys. Thank you for watching guys. Bye bye. Amping mo kanunay. God bless natong tanan. Bye.